amo nang gitaod ang blade sa blower sa harvester. Among gi-order sa Ford. Kaya nadaot mo gud ang kuan niyo, na di sa line man ang gidukdok ni Jigo. Kaya na di sa line kay tungod sa nasudlan og iring among blower, niwa na mo nabantayan dito nakarne siya sulod na bawog ang blade basta iyang kuan nga di sa line. Oo. Ay plaster ni Jigo. Kay nadaot tungod sa iring, luoy kay ang iring. Dito man wa man dagan god pag panahon sa pag-andar na. Dito naman siya sa sulod. Itong naigo. Karne siya dahil sa sulod. Oo. Taod na ni Diego. Taod na dahil naman na sa register dahil pamanyana. Okay, ako sa Diego. Bye-bye. Salamat.